Purchase your tracks. Ikaw ug ako, ikaw ug ako radyo. Ikaw ug ako, ikaw ug ako, kay ikaw ug ako radyo. Ikaw ug ako. So guys, tara guys. Behind the scene guys. Tara guys. Bistigas MB. Mga yung mga kinakusgan. Tara eh. For you on the mix, Chris M. Yeah, alright. Shout out. Yo, shout out ko sa mga rapper niya. Sa mga kaila. Tabawan mo. Oh guys, mauna ito guys. Oh guys, so parang napas ni Swak. Bistigas. Tangi. Right. Kalex. Bistigas. Masawa na guys. Jonah. Tara guys, samon fun guys, maniliyot guys. Si Boss Neil, please contact lang sa iyang kuan tinsay mga ganahan mo pa music video. So naata dire, naada yun. Rada yung Bistigas si yang CJ ug si Chris Allen. Team Chululot. Mao gihapon mula sa kabila ka kay Piton kasi mga amigo ba. Uy, kung iser ko mura kay tulala na. Oh, ang mga reaction na lang, reaction na dito. Reaction na. Bro, ano? Amaze pag mga babae ba? 1, 2, 3, go! Boy, mortar. Okay, good. That's one. Back. Gusto ko makita ka. Gusto ko makita ka. Jadi ko nakita ka naman. Kita na siya nga ito. Okay na mo na. Sila naman ito. Okay, 1, 2, 3, go. Doon lang. Smile, ganun ka. Kamara ko nung kilig ka sa imo. Liday. Ito lang po ang paling Opa! Anak. Yay! Hold on ka pwede, wala na. Sa something na naalan niya gikuan. Ano itong ito, Hondo yung ano yung kasi yung pagkatagad na itong ano yung caption. Yo, what's up?
Yeah. Shooting video, man. Ano ko gatangan ni men? Alright. Yo, nadari ang bistigas nga gamay. Ugmat pa nga to. Ko si kupot. Unos atong naagian, salamat wa kuno ibuhian. Stigas. Hi guys, so kami diyang Bistigas. This is Carlex, yang CG 3CM Swax. Kami diay ang Bistigas. Please subscribe and click the notification bell for our YouTube channel. Please click and subscribe. Please share. Salamat kayo tanan. So sa among Facebook page po na-upload Bistigas, so makita na to nan diha. So naari may kanta maabot guys, so karon no. Atay tuloy sa mga bago nga gawas karon, ikaw ug ako guys. So please lang og support ninyo mga Bisayas nun. Yes. Tingog sa bro. Kano sama palitan, kano sama ni ma-release para maatangan din nila ba? Puhon-puhon. So guys, mau karon ni guys, mo Karon buwan na din mga karon nga month guys. So please lang abang-abang sa mga migo niya, sa mga asa ni bro. Nakadita karon sa Emerald Pension House. So nakadimi dire karon. Naga Colon Kayam. So kilid the street over the road babaw. So maabot na to dito tanan. So ang shoot sa video. Shout out dahil sa atong videographer na to, si Busnel Mid. Ang ganda sa tanan. Yes. Naada yun.